Ganahan ba mo og sapatos nga nindot og kalidad nga ikaw ra iyang pilion? Or sapatos nga kusog kamudagan pabalik sa panahon nga duna pay kamo, kugmo? Mayong adlaw sa tanano, karon kay opening man sa Sneaker Room Inabanga, Zikis Shore, dated July 6, 2025, located at poblasyon Inabanga, Bohol, kilid sa Crispy King at bang sa poblasyon Chapel along the National Highway. Aw, mangita mig tirada. Tirada good, pagod, antuhod, pero natay tirada ron, turon. Karon, uban ni ninyo, kay musuroy mi sa akong barkada sa bag-o nga sapatosan dinhi sa Inabanga. Sa pagsulod pa lang namo daan, nalantaw namo ang kanindot sa ilang shop. Aircon ang sulod ani, bugnaw kayo sa utok, makapili jud ka kung unsa imong paliton. Aside sa mga nindot nga mga sapatos, approachable sad ang mga nagbantay. Kung nakay pangutana, ipangutana lang sa ilaha, kay welcome na kayo sila motubag sa imong pangutana. Aning dapita kay nagpili-pili na si Joseph kung unsay yang sapatos nga paliton. Pwede ra kayo mo musulod diri mamili bisan wala mo'y kwarta. Kay kung nana mo'y kwarta, pwede man ninyo balikon. Mura ra gud naggugma. Balikon nimo ug mahal pa nimo. Aning dapita kay atong i-flex ang kanindot sa ilang mga sapatos. Kadakpan sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Aside sa sapatos, naday pud sila mga baligya nga tsinelas. Nice po nga mga tsinelas kay pwede pud nimo siya isoroy. Ipare sa imong karsunis. Ug na po'y mga bula ani og medyas guys. Nindot siya. Og na CCTV og aircon. Kay opening man lagi karon dili jud nato kalimtan ang mupunit aning ilang lamian nga biko. Parisan og juice nga okay. Aw, okay kaayo. Ay. Okay, brother. Ikaw taki-taki ka na. Okay. Aning dapita kay nakapili na si Joseph sa sapatos nga iyang paliton. Nipalit di po siya ana og medyas pero wala na apil sa video. Ako kay wala la ko nipalit kay sunod na ko mopalit guys kay apiki pa. Videographer ako ani niya. Kay amigo man mi, laki mi, pansit kanton. Shout out ay ko sa tag-iya ani nga shop nga maoy ni accommodate namo. Nga maoy asawa sa akong amigo nga si Kim Abilia. Amping diha kaibigan. God bless. Shout out ay ko sa tanan nagasubaybay ni atong video no. Og special shout out ay ko sa akong amigo na sa gawas nga nagdrive og barko no si Francis James Nicolob. Amping kanunay diha. Mwah.